everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan, Gusto lang kong maibaw kung unsa na iyang kahimtang karon. Buhi siya, kulot. Ha? Buhi siya. Kung mao, asa siya ospital Muruaw ko niya. Tugani ko, No. sir. Ayaw lang, kulot. Nagduda ka kidain ako, sir. No, wa man, pero di lang ako itugan kung asa siyang ospital. Kaya kung simba ko og tiwasan siya, ikaw ang mapasangin lang. Sir, nganong ako man taon? Ayaw pag binugo, kulot. Bisan ikaw mismo. Kung doon na ba'y nahitabo ni mo, wa kay laing pasangin lang kung dili si Tisoy man dirigma. Sir, Kamo lang ang nagkaatraso. Ug kung doon na'y mahitabo, wa gyud kay laing pasangin lang kung dili ang imong gikaatraso. Dili ba? Simple lang, kulot. sir. Buisit. Animal. Nganong nabuhi pa siya. Animal ng Sir Carpio. Ako gyud tumungo sa iyang pagduda. Oh, hinoon. Wa man gyud siya masayop. Wow, unsay buhaton ko. Pero wa makaila si Tisoy nako. Imposible nga makaila siya nako. Tungod kay nagka full face helmet ko. O dili makita ang akong kinatibuk ang naong. Bahala ka, Tisoy. Kung nagduda, pause lang kung gusto ka. Pero siguro una ko, ni ikaw ang mahimong alaot o dili ako. Na, Sir Herbert. Salamat na lang kay luwas na siya. Giampo ko ang imong kaluwasan. Sakit para ka na ako kung mahanaw ka, Herbert. Huwag ganin siya makapadayon sa pag-uli. Graduation sa iyang manghod. Huwag man sad ko'y kontak sa iyang manghod. Aron unta matawgan ko ug mapahibaw sa nahitabo kaniya. Wa na sad ang iyang cellphone. Sa pagluwas na ko niya, lagip ka niya pitaka, wa na pod. Basin og gisakiyo sa mga kukan. Oh, ang driver, si Jikoy. Pakigsultihan ako siya. Sorry, pero wadahin ko makamatngon. Tungod kay nakuyapan ko sa maong itabo. Sa diyang nalimbuwad ang akong gimaniyong motorsiklo. Wa ka mahibaw kung si kinsa ang nikuha sa iyang pitaka og cellphone. Wa na gyud. Mao tong pagkamat ko nakubot. Nikaman ko. Aron makapangayog panabang o miabot ka. Okay, sagdi na lang. Bahala na ang iyang cellphone ng pitaka. Ang importante, nga buhi siya. Bay. Oh, Mel Jane, na nato mga barkada o? Huwag ang uban nato mga silingan. Oh, by Rudy. Dali na, mga naog na ta. Oy, gutom na kayo ko. Congrats, Bayan Jay! Oy, thank you. Salamat ninyo mga parts. Salamat! Sige, mag-inom ta. Naigipapalit akong ilim nun.
Pero di, Oh, pagkuha ko guys. oh, bay RJ. Nagpapalit da ikag ilim nun. Oh, Maris. Ay, nagkasuko ha. Nganong masuko man ko? Karoon rabi taon eh. Okay ra kaayo ay RJ. Basta ang importante, dili lang mo magpalapi. Celebration na. Way problema. Pero, dili ko gusto nga. Tungod sa imo kay ubos nga wa ang imong nanay Herbert. Maghubog ka na. Ug unya, mag-wild ka unya. Maris. Ayaw ka balaga, Maris. Naka-adjust na ko. Nga, giin dyan lang kong manoy. RJ, Dili lagi ko maghubog. promise. Promise. Sige. Aray, unakos ko mga higala. Oh, kuyogi ko. Mag-inom ta. Ha? Paimnon ko nimo? Gamay lang god. Uban sa akong celebration. Tagsarap ito ni. O, sige. Musunod lang ko. Sunod ay na ha. Bay! Bay RJ! Dali na! Oh, nana ko. Taas na Maris, sunod ay na ha. O, lagi. Magdakog inyong pulutan. Salamat. Nagkasabot ko, RJ. Nahibaw ko. Giam-aman mo ang imong kaugalingon. Pero, nahibaw ko, gisakitan ka. Sawa pagtunga sa imong magkuwang ning imong graduation. Asa ka, Sir Herbert? Oo, nang sweldo na ako. Sa laing bahin, maayo ra sad mawa siya. Kay kung niya pa siya, mamput. Wa ko may pahog kung sa'y akong buhaton. Dok, mangutan na lang ko. Nganong naputo sa bindahi ang naong sa among pasyente? Dako ang kadaot nga nahitabo sa iyang naong. Tungod sa maong aksidente. Sa dihang na-crash ang motor nga ilang gisakyan. Dito may punta ang iyang naong sa kural nga simento. Og may mga bildo ni ini nga nakahimo og dakong damage sa iyang naong. Unsa? Tunaan pa na to. Palit pa ta. Duha ka case. Oy! Ganang. Ge. Una na to ha. Sige, sige. Bay. RJ, sakto na lang tingali. Last lang ni. Last na lang. Palit pa ta, Bay RJ? Oh. Oh, pero di. Okay ra, Nay Maris. Sige, okay ra. Sige na, pero di. Papalit na. Bay, so ka. Pero di, papalit na. Lagi! Areglado! Mga parts, Oy! salamat sa inyong pagtambo nga ng akong graduation ha. Salamat kayo. Oh, congrats ako ninyo. Salamat kayo ninyo. Kami mapasalamat tayo, RJ. Basta. Kaya mo. Salamat tayo. Pero, pait lang. Tungkol kay, ang tao nga akong hatagan sa akong diploma. Uwa mo to nga. Si Kuya Herbert. Prangka lang ba? Prangka lang. Nagmahay ko na yan. Ay. Mahay ko. Oh, nasad. Bay RJ. Bay. Sagdil ko bay. Sagdil lang ko bay. Ipangaw lang ako ang akong kayo ubos bay. Bay RJ ka lang. Usa ni sa landumong pangitabo sa akong kinabuhi. Pero wa siya. RJ, Kung wa pa na yung akong mahal nga, si Maris, di kong paso, oy. Yes. Anis pa. Bigyan ko mo paso. Pero tungkol sa akong mahal, nga si Maris, may paso yun ko. angay lang, di ba?
Oh, yes, Marisoy. Mao, yan. Basa, yan, Jay. Nipasok ko nga. Ay, kang pasok. Nipasok ko nga wa si Manong Herbert. Wa na siya magpakita na ko. O tingali. Di na may magkakita pa. RJ, Basin og magkita mi. Adto na sa laing kalibutan. Bye, RJ! magkaluluyang niya kay Tang. Ang importante nga buhi siya, Ara. Oh, sir. Pero, dako niya og kadaot ang naong ni Tisoy. Mao ba? Mao ka na pong sa doktor, sir. Kung dako na ang kadaot sa yanaw, mahigugma ka pa ba kaniya, Ara? Sir. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.